pamingaw mo karon sa panahon god, lami kilaan kay wa nan jud ning ulan. Kanina perting kusuga. So tala manakita sa tong motor. Nakalas kayog tubil. Nanong ni enter. Og diha angkol sakay na ko sa akong motor angkol. So padulong ta sa tong padulngan kung asay nindot laagan. Wow. Let's go! So karon mga kol, nag-drive naman ta, maginhinay lang ta sa dalan kay di matagaan ang disgrasya. Wow. So when nag-drive ta angkol, nag-video-video po ko sa atong mga palibot, no? O, dari sa barangay San Jose Aurora sa Buanga del Sur. Ug na ko'y nakita rin sa kilid angkol nga lami kay mga kan-anan dari. So tala ko yogi ko. Sa akong paglantaw karon no, gigutom na ko sa video. So mo ni ilang pilian na no, unsay inyong ganahan. So na siomay, balbakwa, balot ug halang-halang baka ug kabaw. So mo ni ilang balbakwa perting lamia init kayo. So mo na ilang kabaw wala lang giukab ni ante tungod kay nagdali po ko. Hehe, so gigutom na po ko no. So akong napili karon is batchoy pangpainit sa tiyan kay hangover man. Yehey! So, naabot naman na itong order. So, daghan kay lang sagol mga angkol. May itlog, may karning baka. Siguro ni, din perting daghan naglamas. Lami kay ni. So, karang sugod na tao mga angkol. Buta na ito ng paminta. Tuyo! Wow! Gaso-aso pa yun ni angkol, no? So, lami kini para sa mga hangover. So, barato na kini ilang batsoy di ari mga angkol ante, no? So, sa halagang 30 pesos, busog ka na. Wow! Be, tilawag usab, be. Wow! Sakto kayo sa mga hangover, mga angkol, no? So, kinsa tong ganahan mo kaon, laag lang mo at bang sa gym sa San Jose Aurora sa Buanga del Sur. So, let's go!